ato ning paspos sa gamay ang ikatulo sa atong kanang tips o life lessons bahin sa unsaon pagduwa ang kinabuhi aning kalibutan na pinaka-importante sa ni siya basic kung wa ka ni 99% the rest of your life makabaliki yun ka mag-create kang mga problema di ta dapat wala ata ng problema ha gani sige tag-ana sa ninyo kasi makatag-an mo okay narang tubagay pagpaubos tagaan akong senaryo nga importante ang pagpaubos ani ang normal nga senaryo nakabikil ka panalitan lang normal ra niya panalitan na siya normal nga senaryo common mentality sa mga tao nga di ka mo paubos pak na silingan kwentro sa silingan butanan to for example kanang kasaba lang kanang ka mabawar gud nga rason butanan to saba kay silingan which is buta na to nairita ka tungod sa kasama sa silingan which is no, common na siya labi ang pobre ka nakakasama niya ni squatter common na siya pero kay di mo ka kamang paubos may medyo yung pamina sa mga galingon kay kuan maka high and mighty man ka mas lamang man ka silang sa ibang pamina mas lamang man kanila kita sa kagara sad pa na mo resulta na sa altercation na magkabikil na mo ini kabikil na mas gamay kay tatong problema ha kung nagpaubos pa lang ka utong pa lang ka to higayon na pahawa ba ka lakaw ba ka o unsa ba mo bang ihangyo boss ngani po mahangyo boss pwede pa inayan paubos niya po na approach pero nagpaubos ka nihangyo ka bahala di siya masugot o di siya masugutan na tungod kay nagpaubos ka di lang ka matingog or agwantahon lo nimo or malakaw ba ka para mawa ang imong pagkairita pero kay di pa man ka paubos pa pintro na kabikil na mo nga pamilya na ikagubot ana adto na naman pangitaan na kasbati sambot ako na kay mga bati binuhatan na ikabaw sila kasilingan mo bangga ato wala na imbis magka kinairita naman kag maayo kay dako naman ang problema daghan na kay na-appeal daghan na kay mga parts mo ginabi nga wa tatoy lagbot malikayan tato nimo tungod kay di mo paubos naabot na dito maabot na sa punto magabikil na mo grabe wala na dili na mauli yung pagka-amigo dili na pauli yung pagkasilingan no so dako kayo matabang ang pagpaubos sa imong kinabuhi dako jud kay matabang ang pagpaubos kay dili ka mo problema kung napaubos pa ka kay gara-gara man ka kita mo sa kuan sa hilas di siya ka palupig pag-abot na ninyo dako ng problema kay bisag may ra ang problema pwede restoryahan hinay likayan ba ninyo kay garakon man ka despido na wala na naghimo kang problema nga wala unta okay sige sunod na sad